karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsaw sa adlaw. Hello. Mauli sa bahay, Kent. Uli si Claire. Aron dili mahurot ang akong mga butang dito panglabay. Imo tong mga butang. Ikibadlong niya. Wihats. Sa magiplano nimo sa imong pamilya, ha, Kent? Wala. Human ako sa kong obligasyon nga pakaslan si Claire. Nahatag na nako ang inyong gusto. Busa, pasag din ako ninyo. Hoy, Kent. Karong nga bana ka na ni Claire. Imo na siyang obligasyon. Hatagi siyang kalinaw. Dili kuya. Ang pagpakasal ra kang Claire, ang inyong gusto nga akong buhat. Unya, nga no mga ayop amog sobra. Kent, dili ka na makalingkawas na ng maong sitwasyon. Busa atubangan, ha? Ikaw ang mibutang nako inimprisuhan nga dili makita ko Hans. Busa, andos ako ninyo. Pagpagkalalaki, Kent! Ngano ikaw, ha? Nagpakalalaki ka ba, Kuya Hans? Di mo ba? Hangtod karon, gigamit paghihapon nimong rason ang kamatayon ni Kara aron hiktan sa liog si Ayesa. Wa kay labot sa akong mga desisyon, Kent! Oh, batas na. Wa sab kay labot kung unsi akong buhaton sa akong kaminyoon. Nagipugos ninyo sa pagpatun nako. Kinahanglan mo pa uli ka! Dili kasi papag ng mga sugo na ako! Bisan unsa, Kuya Hans! Magkuwang talaga. Biligid siya mo pa uli. Nabuang na ganang tawhana! Pwede ka ko'y makiksulti ni Kent? Dili! Di ka pwede makiksulti kang Kent. Pero, Ayaw kong supa ka, Aisa. Di ata din ni aron mo bakasyon. Dili aron mo problema sa way buot kong igsoon. Iyan ang problema. Kung unsaon na niyang iyang pamilya. pero kuan, naluoy mong kut ko. Naluoy ka ni Kent? Bubanay na asa mong kasing-kasing? Naluoy ko sa imong mga butang agi panglabay ni Claire. Tawag ka to si Claire, badlong nga. Ngano si Kent man imo papaulion nga si Claire mang nahagi sa inyo? Pasagdian na sila. Minyo na sila. Kabuta ba ni sila pagpuyo ni Kent? Kinsa na masab ni. Tubagan na lang na nung Ken. Dagan ang nangita mo. Hello. Asa ba ka? Gusto ka nga sunugon ako ang inyong bay? Sunuga. Aron mapriso ka. Animal ka, Ken. Asawa na ko nimo. Mabdos ko. Kinalang timanon ko nimo. Kasal lang ang imong gipangayo nako, Claire. Og ako na ning nahatag nimo. Busa ayaw na pangayo og supra. Kaysa wa pa ta makasal, nahibaw na kadaan nga dili na kong ganahan nimo. Pero imo jud kong gipriso. Napriso na ka na ko, Ken. Busa dili ka na makalingkawas pa. Nahibaw ko. Pero may kagawasan ko nga mapalayo nimo kung dili ko ganahan makakitaan ang naong nimo. Animal ka. Inyo kong gimong animal! Busa mag-antos mo sa kong ka-animal! Hello? Kent! Kent! Panuway? Ki-off na niya. Nangason! Nang! Ma'am! Ay, ngano man, ma'am? Ang sa'yo number ni Ayasa. Ha? Uy, kasi nganong nangutana man ka, ma'am Claire? Ako siya tawgan! Ah! Ma'am, ayaw na lang to hasula si Aisa, ma'am Claire. Oy, nalingaw naman to siya dito sa probinsya. Ayaw na lang panawag niya, ma'am. Dili mahimo, oy, nga malingaw siya dito niya ako din na konsumisyon. Uy, Hatagi ko siyang number. Nga naman sa si Hans, uy. Di ba naman sagot nga tawagan ako si Kent. Kinahanglan uli-uli niya si Claire kay mabdus ni. Oh, kinsa ba niya nawag? Oh, hello? Ayasa. Ma'am
Ma'am Claire, ikaw na? Nabangi ko, Bi. Noon sa ka, ma'am. Nabangi ko po paulit diri si Ken, please. Ha? Ay, maday si Ken. Ampun ako maibaw. Please, Ayasa. Nahibaw ko mamati ni mo si Ken. Papaulian siya. Pero dili mo gud masugot si Hans nga akong tawagan si Ken. Ayaw na pananginihan. Tago ko manawag ka. Nagmata pa si Ken ron kay bago pa may nagkasulti. Oh, nagkasulti naman ka, day mo. Wa din mo papauli, ah? Dili ko siya mapauli, Ayasa. Ikaw na lang yun ang akong paglaom. Hindi ko makatog nga maghunahuna nga wamahinayon ang among honeymoon. Unsa na balay kasulti sa akong mga barkada. Ma'am Claire, ayaw palabi sa imong tag-uol. Makadaot na sa bata. Maupitaw ganihang yung uni mo. Kay luoy kay among anak ni Ken. Kung mag-ingon ini si Ken. Maglikay si anak ko. Ha? Sige na, Ayasa. Tawagan si Ken. Please. Bye. Bye. Ay. Noon sa naman hinuon ni. Ako man gihapon ang mga problema karon nga nakasal na sila si Kent o Claire. Taoy, manawag pa ka ako ni Kent, no? Pero, gibauran na ba ako ni Sir Hans kadilikit patawag ko ni Kent? Sa muka, oy. Hello! Di lagi ko mo pauli! O gano'n dili ka mo paulit? Gusto ka nga madaot ang imong anak? Ayos. Ayos, ikaw na. O sa mga klasihas pagkabana? O pagkaamahan? Ayos. Misumbong naman si Claire sa. Nagpahaba siya ni mo. Gigamit na sa kaniya aron papaulion ko. Nagpaluy-luoy na sa tiyan mo. Si Mama ang nanawag na ako. Nagsigig hilak si Claire. O nagsigig panglabay sa mga butang. Si Mama ang wa makatog sa kasuko ni Claire. Busa pauli niya. Kent, ngano mo maglisod-lisurot yun ang imong kaugalingon? Wa na ko tuyo ang maglisulisod sa akong kagalingon, Ayesa. Maugod ni, ang akong gipati. Dili ko ganahan pagkakita ni Claire. Dili ko ninyo mapugos sa pagpakita o pagmahal nga wa magikan sa akong kasing-kasing. Pero may anak ka na. Bullshit! Maugod na inyong dag-anan ako eh. Tungod sa bata, nagpakasal ko kag Claire. Tungod sa bata, papulion ko ninyo ni Claire. Kent, masawat sa bata ang tanang kagool ni Claire. Si Claire ang tambagyan na, Ayesa. Kaya siya ang inahan. Siyang angay mo atiman sa bata sa ilahom siyang tiyan. Dili kay mag-agad siya sa akong buhaton. E kung mahal niya ang bata, ama niya ang iyang kagalingon. Ug iyang dawaton, ngawa na ko'y gugma niya. Kay ikaw na ang akong gimahal. Hilom, Kent. Ayaw ko pa hiluma. Kinahanglan mamati ka. Kinahanglan mo padayon ka nga wa na ko, Kent. Dili ko makahimo, Ayesa. Ikaw lang ang ikinahanglan aron malipay ko. Ikaw! Anong dili man ka magkasabot? Anong imo mangong patuso na? Unsa may akong saan ni mo? Ikaw lang ka na akong gimahal. Saan naman na nga angay kong mag-antos hangtod sa hangtod? Wanay panahon para natong duha, Kent. Busa, sa musugot ka og sa dili at ubang ang imong responsibilidad. Hatagi gayon ang imong kaminyoon. Paningkamot nga mabalik ang imong gugma kang Claire aron magmalinaw na tangtanan. Bisan karon ng tuiga, Kent. Pagpakabuhing normal nga amahan og bana. Pasudlas imong kasing-kasing pagbalik si Claire. O papasa ko. Kent, paminaw. Kinahanglan buhaton mo ang lisod aron makasurvive ka sa kinabuhing minyo. I-focus ng imo na una sa imong anak. Kinahanglang excited ka nga makakita niya. Ken, please. Please. Alang sa kalinaw natong tanan. Mahala ang imong anak. Sama sa pagmahal sa imong ginikanan nimo. Bisan para na lang sa imong anak. Mupauli ka ni Claire. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!